Samtang sa pikas bahin may katropa di ay dulaan 10,000 ka mga benepisyaryo sa ayuda sa bagyong Tino dito sa Minang Sugbo. Nahataga na sa DSWD may katropa. Atong sayron pinigi sa report ni katropang John Layman Chavez by King. XFM Report. Yes, katropa John Lee. Kapin sa 9,700 ka mga benepisyaryo sa amihanang Sugbo nga naapektuhan sa bagyong Tino ni adtong nakalabing Nobyembre tuig 2025 ang nahatagan na og cash assistance. Ang Department of Social Welfare and Development kan DSWD7 nga mao'y nangu sa pagpanghatag pinaagi sa Hybrid Emergency Cash Transfer kon ECT system nga gipatuman sa duha ka lungsod. Lakip sa programa ang mga residente sa mga lungsod sa Tuburan ug San Francisco. Diin libuan ka mga pamilya ang nadaot ang panimay tungod sa bagyo. Ubos sa maong ayuda ang mga benepisyaryo nga totally damaged makadawat og 10,125 pesos samtang ang mga panimay nga partial lang ang nahimong kadaot makadawat og 5,250 pesos. Ang maong sistema nagamit og digital og manual nga pamaagi aron mapaspasan ang transaksyon samtang masiguro gihapon ang kasayon, seguridad og accessibility sa mga naapektuhang residente. Sa lungsod sa Tuburan moabot sa 4,757 ka mga benepisyaryo ang nakadawat na diin kapin 800 ka mga tawo matag adlaw ang ma-accommodate sa maong buhatan. Ang mga payout sites sa Tuburan gibutang diya sa Municipal Covered Court sa may Barangay Poblasyon 4 o sa Cebu Technological University kon CTU. Samtang sa lungsod sa San Francisco, 5,012 ka mga benepisyaryo. Ang target nga mahatagan diin mokabat sa 1,670 ka mga tawo matag adlaw ang nahumana og proseso. Mga katropa, pakigbatuki ang diabetes og high blood. Pagtumar og Santhone Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM Report. Salamat katropang John Layman Chavez by King.